Si Ante, sige, magpangutana. Ikaw, ba kay ko? Isilupin ni or dili? Sunod sa ko. Minawa na eh. Ato sa kustring to. Ayo, Unsa man? Papalit ako soft drink. Unsa nga soft drinks? Coke or Pepsi? Pepsi lang. Gamay or dako? May lang te. Bugnaw or dili? Bugnaw igang kayo. Butangan og straw or dili? Oh, buti na lang po. Isa man si Ante, sige, magpangutana. Ikaw, ba kay ko? Dali lang dong ha.